Wala dyan na. Puag tabang sa mua na, uy. Ayay, naa na po ni si Jana. Jana, salamat kaya. Basta ikaw. Nya, Col, Goy, Rins, malakaw sa ako ha. Ipalit dyan na ninyong sen ha. Pakabutong nakadiri sa imuban. Ay, thank you kaayo. Jana? Hala, nalagi ka diri, Bim. Usa maka Jana, palabi makag-effort ka bugoy. Hawa, nagod, Bi, kay mulakaw na ko. Juday ko, nakay mahimo. Di Juday ka. Juday ka ha, sa ikaw. Ay! Hapit na mahuman ang salog. Hapit na liyabang. Okay. Hapit na. Pasin nyo nag-ahoy kayo maka. Ano pa? Hapit na rin pa. Ay, tumidirabi. Tara, Rins. Pa, utay na ko kahoy. Si Kiara! Ibutan lang dia! Alit na dire, kinanay sa loob! Okay, pang! Hinay na! Matagak ka! Kumandagyat! Atong sa loob! Hii! Naan tayo balay! Ini adri Ini kayo ba? Diyan na magtuo. Inaog sa mga sakyanan. Yung diribay. Uy! Akit na rin mga inyong balay? Ato ko diya! Hala kuya, diyan na dagan-dagan. Diyan na, hapit na! Halagoy! Nagpahin mo na dahil magbalay. Kabalita manggod ko ba? Nakoy kwarta diri o. Pampalit niyog sin. Wala dyan na. Napuag tabang sa mua na, uy. Diyan na, sure jud ka. Ihatag ni mo na. Pa! Nala dyan tayo pampalit og sin. Nanaganino. Salamat dyan na. Goy! Arao! Eh, dyan na. Wala, ani, uy. Uy, ano na na, Col? Diyan na, salamat. Salamat kayo. Salamat na dyan ha. Doon. At yung pang David. Awa ba kay ipon na to? Uy. Ipon. Ang sarap to ba? Dili ka lang, dara ka dyan o. Wala, daghanag. Wala, ani dyan na, uy. Col, bigayin ko na sa inyo. Ay, salamat kayo, ani. Asa, magagikan, ani. Ayan na to, ani eh. Yan na, salamat to kayo, ani ha. Ang bisa ba. Ang bisa ba, pila na ni. Iyap na ko eh. Di ba? Maniti na pud mo. Maniti na pud mo. Dili lagi. Wa para wata kapalit ha. Atop oh. Ay mo sing paniti diha. Di mo kumaniti ko. Nadaghan na ani eh. Ayun, sa mo si kuan ba kay palit ni sin. Pampalitan yung sin ko lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 ba? Salamat kayo ni Jana ha. Cool. Jana, salamat kayo ha. Goy, basta ikaw. Ya. Nani? Rins. Kuya, kamata ninyo ron. Jana, salamat. Kami puplisen. Nya, Col, Goy, Rins, malakaw sa ko ha. Ipalit dyan na ninyong sen ha. Jana, salamat kayo. Salamat Jana. Salamat Jana. Salamat kayo na ha. Na namin ipalit ang sen. Salamat. Thank you kayo. Okay, Col, Goy, Rins. Pasalamat sa Ginoo ha. Okay, Jana. Salamat. Salamat Jana. Kaya palitin sin, dili na tawag atop og pugon. Salamat. Mat. Aham, walay labugoy oy. Ay, nira ari silang luyo. Ayay.
Ay, naa na po ni si Jana. Bantog rana ang puti nga sakyanan. Karon na nga bayana ka. Paabuton na ka diri sa imong van. Dili ka sa sulod, be. Ay, thank you Lord, nakatabang na po ko sa ilang. Mabumagsik yan, be. Thank you, kaay. Jana? Hala, nalagi ka diri, Bim. Nagunsa mo ka diri sa akong sakyanan. Unsa man ka, Jana? Palabi makag-effort ka, bugoy. Lain po, naman ko ika-afford. Ikaw, wa man. Unsa man, nagsalig ka sa imong kadato? Wala man, Bim. Matinabangon man jud ko. Matinabangon lagi, kinaa kay tuyo. Ayaw siluha si bugoy. Pag istorya rag inana og nana kay ban, kay gigid ka kaalas sa kuha. Hawa na gud, Bi, kay mulakaw na ko. Diday ko, nakay mahimo. Ati juday ka. Magkita ratapuhon. Grabe kay padagan, oh. Matumbaw taka. Kalago katungbayhan na, oh. Tindumutin. Pasensyahin na siya. Ka-cute ni Kuya ay kilipod ba iyo? May papugwa pa po. What?